Daniel 3. Nagpahimo si Hari Nabucodonosor og estatwang bulawan. Ang kahabugon niini 27 ka metros ug dulan 3 ka metros ang gilapdon. Gibutang niya kini sa kapatagan sa Dura sa lalawigan sa Babylonia. Unya, kitigom ni Hari Nabucodonosor ang mga tinugyanan, mga mayor, mga gobernador, mga magtatambag, mga tesorero, mga maghuhukom ug ang tanang mga opisyal sa lalawigan aron pagtambong sa paghalad niya sa estatwa. Unya, ang mga tinugyanan ug mga mayor, ang mga gobernador, ang mga magtatambag, ang mga tesorero, ang mga maghuhukom ug ang tanang opisyal sa lalawigan nagtigom aron pagtambong sa paghalad sa estatwa nga gipahimutang ni Hari Nabucodonosor. Mibarog sila atubangan sa maong estatwa ug ang tigpahibalo miingon o katawhan sa nagkalain-laing mga nasod nga lain-laing pinulungan. Gisugo kamo sa paghapa o pagsimba sa estatwang bulawan nga gipabuhat ni Hari Nabucodonosor. Inikadungog ninyo sa tingog sa trompeta, plauta, lira, alpa, trigon, kornitin ug bisag unsang huni. Katong dili mohapa ug mosimba itambog dayon sa nagdilaab nga hudno. Busa sa pagkabati nila sa tingog sa trompetas, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin o sa tanang tulunggon, ang katawhan sa tanang nagkalain-laing nasod o pinulungan ng hapa o misimba sa bulawan nga estatwa nga gipahimo ni Nabucodonosor. Niadtong panahon na pipila ka taga Babylonia miadto sa hari o mipasakag sumbong batok sa mga Hudeyo. Giingnan nila si Hari Nabucodonosor. Kamahalan, hatagan kauntag taas nga kinabuhi. Mipakanaog ikaw sugo o kamahalan nga ang tanang tao muhapa o musimba sa estatwang bulawan. Inikadungog nila sa tingog sa trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin o bisag unsang huni. O katong dili mohapa o musimba sa estatwa, itambog ngadto sa nagdilaab nga hudno. Adunay pipila ka Hudiyo nga imong gitudlo nga pangulo sa mga buluhaton sa lalawigan sa Babylonia. Sila mao si Sadrak, si Mesak, o si Abednego. Kining mga tawhana o kamahalan, wala magtagad sa imong sugo o wala sila mag-alagad sa imong mga Diyos o magsimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. Unya nasuko pag-ayo si Nabucodonosor og mimando nga paatubangon kaniya si Sadrak, si Mesak ug si Abednego. Unya gipatubang nila sa hari kining mga tawhana. Giingnan sila ni Nabucodonosor. Tinuod ba o Sadrak, Mesak ug Abednego nga wala kamo mag-alagad sa akong mga Diyos o magsimba sa bulawang estatwa nga akong gipabuhat? Karon pangandam kamo, inikabati ninyo sa tingog sa trompeta, sa plauta, sa lira, sa trigon, sa alpa, sa kornitin o sa tanang matang sa huni. Panghapa kamo o simbahan ninyo ang estatwa nga akong gipabuhat o walay mahitapo kaninyo. Apan kung dili kamo mosimba, itambog dayon kamo ngadto sa nagdilaab nga hudno. Kinsa man kahang Diyosa ang makaluwas kaninyo? Mitubag sa hari si Sadrak, si Mesak o si Abednego. Kamahalan, walay kinahanglan nga motubag kami kanimo niining butanga. Kung kabubuton sa Dios, luwason kami niya gikan sa nagdilaab nga hudno ug sa imong gahom.
apan kun dili iyang kabubuton hibaw-i nga dili usab kami moalagad sa imong mga Dios o mosimba sa estatwa nga bulawan nga imong gipabuhat. Busa misamot ang kasuko ni Nabucodonosor ngadto kang Sadrak, Mesak ug Abednego, unya misugo siya nga pil-og kapito ang kainit sa hudno, o gisugo niya ang pipila sa iyang kusgang mga sundalo nga gapuson si Sadrak, si Mesak ug si Abednego ug itambog sila sa nagsigang hudno. Unya gigapos sila nga nagsul-og gihapon sa ilang mga bisni sa ilang kalo o gitambog sila ngadto sa nagdilaab nga hudno. Tungod kay gipatuman man gayud ang sugo sa hari o nainit naman pag-ayo ang hudno, ang siga niini nakapatay sa mga tawo nga nagtambog kang Sadrak, kang Mesak ug kang Abednego. Ug kining tulo ka tawo gitambog nga ginapos ngadto sa nagsigang hudno. Ang tulo ka batan-ong lalaki nga si Ananias, si Mesael o si Azarias misugod paglibot sa nagdilaab nga kalayo na nag-awit ngadto sa Dios ug nagdaig kaniya sa iyang pagkaginoo. Unya si Azarias mihunong sa kaliwa sa kalayo ug nagampo, "O Ginoo, ang Dios sa among katigulangan, nagdaig o nagsimba kami kanimo. Pasilunggan unta ang imong ngalan hangtod sa kahangturan. Gidumala mo kami sumala sa angay kanamo, diha sa tanang mga butang nga imong gipabuhat kanamo, kanunay kang matinud-anan, o sa diha nga kami imong gihukman, kanunay kang makiangayon. Matarong ang imong pagpadala o katalagman ngadto sa Jerusalem, ang balaan nga syudad sa among mga katigulangan. Angay kami niadtong hukuma tungod sa among mga kasalanan. Wala kami mutuman kanimo, mitalikod kami kanimo, ug naghimo sa tanang kasalanan. Wala kami magbuhat sa mga butang nga imong gisugo nga buhaton namo. Kung mituman pa kami sa imong mga balaod, muuswag unta kami. Apan karon angay kami sa hukom o sa silot nga imong gipadala kanamo. Gitugyan mo kami ngadto sa bangis ug lampingasan nga mga kaaway nga wala mo ila sa imong balaod. Gipabihag mo kami sa labing dawtang hari sa kalibutan. O karon kaming tanan nga nagsimba kanimo na ulawan, maulaw, gani kami bisan pagbuka sa among mga bakbak. Apan bisan paniana tungod sa imong kaugalingong dungog, ayaw isalikway ang kasabutan tali kanimo ug kanamo, ug ayaw kami biyai hangtod sa kahangturan. Ayaw ihikaw ang imong kaluoy gikan kanamo. Tumana ang imong saad kang Abraham nga imong gihigugma, kang Isaac nga imong sulugoon ug kang Jacob nga amahan sa imong balaan nga katawhan, ang Israel. Misaad ikaw sa paghatag kanila og daghan nga kaliwat sa makadaghan sa mga kabitunan sa langit o sa makadaghan sa mga lugas sa balas sa kabaybayonan. Apan karon o Ginoo, kami ang labing gamay sa kanasuran. Bisan diin kami mahimutang, nagpuyo kami nga naulawan tungod sa among mga kasalanan. Karon wala kami hari o walay bisan usa ka propeta o pangulo. Wala na'y templo diin makaadto kami aron paghalad kanimo sa mga halad nga sinunog, sa mga sakripisyo, sa mga gasa o sa insenso. Walay dapit diin makahimo kami sa paghalad kanimo o sa pagkaplag sa imong kaluoy. Apan karon midangop kami kanimo uban sa mahinulsulon nga kasing-kasing o mapaabsanon nga espiritu. Nangaliyo po kami kanimo
nga imo unta kaming dawaton sama, nga nagdala kami og sinunog nga mga halad nga karnero og baka og linibo nga mga pinatambok nga nating karnero. Dawata ang among paghinulson ingon nga among sakripisyo nga kanimo karong adlaw. Tumanon unta namo sa tibok namong kasing-kasing ang imong gisugo. Walay nagsalig kanimo nga mapakyas. Karon sa tibok namong mga kasing-kasing nagsaad kami sa pagtuman kanimo, sa pagsimba kanimo o sa pagduol kanimo diha sa pagampo. Dumalaha kami sa kaayo o sa kaluoy o ayaw gayud itugot nga maulawan kami. O Ginoo, luwasa kami pinaagi sa usa nimo ka milagro, hatagi og dungog ang imong ngalan. Padadig katalagman o kaulawan ang tanan nga nagdagmal kanamo. Kuhais sila sa ilang kusog o gahom o dugmo ka ang ilang kabaskog. Himua nga mahibalo sila nga ikaw lamang ang Ginoo o Diyos o nga nagmando ikaw nga harianon sa tibuok kalibutan. Ang mga sulugoon sa hari nga nagtambog sa tulo ka batan-ong lalaki ngadto sa hudno nagdugang sa kainit sa kalayo, pinaagi sa pagbutang niini og lana, alkitran, estopa ug mga sugnod. Ang kalayo midilaab hangtod sa gihabugon nga 22 ka metros ug hangtod mikuyanap og nakasunog sa mga taga Babilonia nga nagbarog duol sa hudno. Apan usa ka anghel sa Ginoo ang nanaog ngadto sa kalayo diin didto ang tulo ka batan-on. Gihimo niya nga mopadaplin ang kalayo o sa ingon gibati nila ang daw bugnaw nga huyuhoy nga mihuyop ug ang kalayo wala gayud makatandog sa mga batan-on o makapaso kanila sa bisan unsang paagi. Didto sa hudno ang tulo ka batan-ong lalaki misugod pagdaig sa Dios pinaagi sa usa ka awit. Nagdaig kami kanimo o Ginoo ang Diyos sa among mga katigulangan, ang imong mahimayaon ug balaan nga ngalan pasidunggan unta o tahuron hangtod sa kahangturan. Daygon unta ang imong himaya hangtod sa kahangturan ug ang imong balaan nga presensya diha sa templo. Diin ikaw naglingkod sa imong langitnon nga trono ibabaw sa mga kirubin ug nagtan-aw sa kahiladman. Daygon unta ikaw o pasidunggan hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa imong paglingkod sa harianon nga trono. Ang mga alawiton awiton unta alang sa imong himaya hangtod sa kahangturan. Daygon ikaw diha sa kalangitan, ang mga alawiton awiton unta alang sa imong himaya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo, kamong tanan nga iyang binuhat, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo o kapanganuran sa ibabaw, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga anghel sa Ginoo, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang katubigan ibabaw sa panganod, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga gahom nga langitnon, awita ang pagdayeg kaniya ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo adlaw ug bulan, awita ang pagdayeg kaniya sa ug pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga bituon sa langit, awita
ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo ulan ug yamog, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang kahanginan, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kalayo o kainit, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mamahit nga kabugnaw o makapaso nga kainit, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mangayamog og yalo, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga gabii ug mga adlaw, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kahayag sa adlaw o kangitngitan, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo yelo o katugnaw, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kabugnaw og yelo, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kilat og dagom, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Magdaig unta sa Ginoo ang yuta, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga bukid o mga bungtod, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanan nga miturok, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga lanaw o mga suba, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga tubod sa tubig, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo mga balyena o mga binuhat sa dagat, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga langgam, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga baka ug mga mananap nga ihalas, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga tawo diha sa yuta, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo katawhan sa Israel, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo o mga pari sa Ginoo, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo o mga sulugoon sa Ginoo, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga tawo nga nagtuo kaniya, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo kamong tanang mga mapabsanon o balaan, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Dayga ang Ginoo Ananias, Azarias ug Misael, awita ang pagdaig kaniya o pasidunggi siya hangtod sa kahangturan. Nagluwas siya kanato gikan sa kalibutan sa mga patay, o giluwas kita niya gikan sa gahom sa kamatayon.
Gikuha kita niya gikan sa nagdilaab nga hudno o giluwas kita niya gikan sa kalayo. Pasalamati ninyo ang Ginoo kay siya maayo ug ang iyang kaluoy naglungtad hangtod sa kangturan. Dayga ninyo ang Ginoo kamong tanan nga nagsimba kaniya. Awita ang pagdayon ngadto sa Dios, sa mga Dios o pasalamati siya kay ang iyang kaluoy naglungtad hangtod sa kahangturan. Unya natingala si Hari Nabucodonosor ug midali pagtindog ug giingnan niya ang iyang mga magtatambag. Dili ba tulo ka tawo ang atong gigapos o gitambog sa kalayo? Gitubag nila ang hari. Tinuod ka na, kamahalan. O giingnan sila sa hari. Apan upat ka tawo ang nakita ko nga walay gapos ug naglakaw-lakaw taliwala sa kalayo ug wala sila maunsa ug ang panagway sa ikaapat sama sa usa ka anghel. Unya si Nabucodonosor mipaduol sa ganghaan sa nagdilaab nga hudno ug miingon, Sadrak, Mesak ug Abednego, mga alagad sa labing gamhanang Dios, ngari kamo duol kanako. Unya nang gula gikan sa hudno si Sadrak, si Mesak ug si Abednego. Unya ang mga tinugyanan, mga mayor, mga gobernador ug ang mga magtatambag sa hari nagtigom ug nakita nila nga ang kalayo wala masunog sa mga lawas ni adtong mga tawhana. Wala masunog ang ilang buhok ug ang ilang mga bisti ug wala gani sila manimahong aso. Miingon si Nabucodonosor, dalaygon ang Dios ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego nga mipadalangan sa iyang anghel aron pagluwas sa iyang mga alagad tungod kay sila misalig man kaniya. Gikawang niya ang sugo sa hari kay dili man siya buot nga sila mag-alagad o magsimbag laing Dios gawas sa ilang kaugalingong Dios. Busa ako isugo nga bisan unsang katawhan nasod o pinulungan nga magsulti bisag unsa batok sa Dios ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego, tagod-taguron ug gub-on ang ilang mga balay kay walay laing Dios nga makaluwas sama niining paagiha. Unya giusbawan sa hari ang katungdanan nila ni Sadrak, ni Mesak ug ni Abednego sulod sa lalawigan sa Babylonia.